Patay, diha-diha dayon ang amahan ug anak human daruha sa usa ka truck ang ilang balay sa Zone 4 sa Barangay Lunoy, Cananga, Leyte kagahapon pasado alas 7 gabi. Nakalas ang amahan 59 anyos usa ka mason ug ang iyang 15 anyos nga anak. Gawas amahan ug anak laing duha ka mga tawo nga anaa haduol sa dapit ang naangol usab nga gidali sa pagdalas ngadto sa ospital. Samtang ang driver sa bawang truck nga 53 anyos taga Barangay 101 sa New Kawayan sa Tacloban City sa Leyte, mitahan na usab sa kapulisan human sa aksidente. Sa inisyal nga investigasyon gikan sa Tacloban City, ang truck nga adunay karga nga 800 kasakong bugas nga padong sa Villaba, Leyte. Pagabot sa mga lugar, giasoy sa driver nga nawad-an og brake ang iyang gipanahong truck nga misangpot sa pagkabangga. Gumikan sa kakusog sa impact, grabing pagkabungkag sa panimay sa mga biktima nga naalang daplin sa karsada. Ananas kustodiya sa kapulisan ang driver nga miangkon usab sa nahitabo.